Eh, asa naman po'y lami ang mulawan ron, oy? Murag pabor diri napita ba kay hawan-hawan eh. Uy, dito oh, murag gwapo dito oh. Uy. Gwapo pwesto diri oh. Ay. Ay. Diri, makapaldo jud ko diri. Makitaan lang nako ni karon. Kawatan jud ko ni. Oy. Dirian na pud ni nanampol oh. Panidan ko ni be. Makapaldo de ko ron. Wa bato diri kipatsing ba. Eh. Ah. Ah. Basig ni sunod na putong isa diri ba. Gikawatan ra ba na akong bulawan tong agi. Basig ni bulawan diri ay. Di paldo-paldo tani. Gwapo siguro og mga bato ni diri ba. Kay dirian man jud nanampol. Kay og namatsing ng mga bato diha. Paldo jud na sa diha ah. Kay inig human niya panampol diha. Kawaton ra gihapon ako na. Siya nga eh. Pirate sa may daghanan eh. Gwapo siguro didto ko sunahan. Uy, nilakaw na pud oh. Wala siguro sampol. Eh, siyangas mga bato diri oy. Nagpatsing naman tani. Pero kinahanglan siguro sukto na ko ni. Diri gikan sa bato. Ingon diri. Oh, ngano nagdala-dala man nagsukdanan? Unsa may sukdo niya? Ay, basig mo ni bag-o niyang gamit. Klaro kayo. Nagyo tsamba ni diri. Gisukod na ko gikan didto. So, naa diri target. Uy. Uy. Sa man ni? Uy. Unsa ka ni? Uy, banga. Hala, nakakitag ba nga bay? Treasure guro na ba? Kani, paldo-paldo jud ko anak ug makawat ako na. Eh. Unsa kay sulod ani? Nakulbaan ko. Ay! Wah! Mga gold coins, may! Nakapagibulawan, no? Puti kamay. Wah! Di ba dato na ko, ani? May singko nga karaan, yeah! Yes! Hala, old coins pa jud ang nakuha. Mahal ba kayo na? Tag half million ang isa ana. Depende sa klase. Palduha na oy. Madato na dyan ko, ani. Oh, may daan nga 20. Hala, half million. Na kaning 5 nga 1964. 3M yata ni. Madato na ko, ani. Oh! Yes, thank you, Lord! Kani, mangita pa man jud na. Kamangon din ako naghinahinay. Basig na ato isa diri ba? Sig ako iyang kawata na to. Ibutang ko ni. Eh, kwarta kwarta. Ilahi na ko ni. Uy, to ara, gibutang na jud niya. Mangalot pa ko diri. Basig na pa. Uy, unsa man ni? Hala. Uy. Mga cook pa ni nga gagmay di ay. Sukaraan niya cook. Adto ni sa antique of collection. Dato na jud kay ko. Ilahi ko di. Uy, to ara, nilakaw na. Ah, tuara lagi. Kawatan gid lagi sa abaw. Pero sorry ka na lang, mang. Nasa akin pa rin eh. Kini, kawaton na gini niya. Pero mga nam na lang ko. Paldo, paldo! Unsa man eh? Kahoy ra man lagi ni! Yate ka bang? Nahisaan na po ko nimo! Pa!